Formal nang natukod ang Senado isip usa ka impeachment court. Batok kang Vice Presidente Sara Duterte. Tungod niini, nagatubang karon ang nasod og usa ka dako og makasaysayanong pagsulay sa atong demokrasya. Ang mga pasangil gikan sa giingong anomaliyas paggamit sa confidential funds hangtod na sa pagluib sa pagsalig sa katawhan, dili basta-basta nga mga isyo. Kini seryosong mga sumbong nga nanghingusog og dinalian ug lawom nga katignawan. Apan taliwa nining nagkakusog nga panagbangi sa mga dagkong pamilya ug paksyon sa politika sa kauluhan. Unsa may angay natong lantawon isip mga Sugbuanon o mga Lusuranong Pilipino. Dili nato tugutan nga kining prosesuha mamahimong usa lamang ka personalan nga dula sa gahom o teatro sa politika. Ang impeachment gibugna ubos sa atong konstitusyon isip usa ka sagradong mekanismo aron papanubagon ang labing taas nga mga opisyal sa gobyerno. Dili kini angay gamiton isip hinagiban aron pokanon ang kaatbang o dulaan para sa personal nga interes alang sa umaabot nga eleksyon. Ang ikinahanglan sa mga nagantos nga katawhan karon mao ang lunsay nga kamatuoran og patas nga hustisya, dili ang saba, samok og makalibog nga madyong sa politika. Samtang nagtanaw kita pohon sa dagan sa husay diha sa Senado, magpabilin kitang magbinantayon og kritikal. Di nato kalimtan nga ang tinuod nga gahom anaas kamot sa ordinaryong mga tao. Ang atong hugot nga pangayoon gikan sa atong mga leader mao ang transparency og integridad. Ang labing gikinahanglan, mapatigbabaw nga way bisan kinsa nga labaw sa balaod o way personal nga dula sa politika nga angayang maguna kaysa kaayuhan ug kalambuan sa tibuok nasod. Kini ang inyong firing line sa kahanginan, Arnel Bakalan, ang inyong komentarista. On the dot. Is a proud member of Philippine Press Club Incorporated